Hi class, welcome back to my YouTube channel, and for today's video, it's Thursday and I'm the only person here in my station because akong kauban nga maestro is si sir is schedule niya siya ang vaccination. So, and doon naman po midani. So, like kayo, naglako-lako ko din sa gawas kay para mag-vlog. Gusto lang ako ipakita sa inyo ang tsada kay nga view sa among school. Okay, nice kay ang panahon, kay init kay. So, ano lang. So, lag-lag ta. Diba, nice kay panahon, no? So, this is my station. Mindanao Elementary School. Mga tao dahil ni class is kwan sila. Ilang tribe is Higaunon. So they are 100% Higaunon. So mga lumad Higaunon sila dani sa Sitio Mindanao. So ang ilahang dialect or ang ilahang language nga ginagamit is Binukid. So for us teacher, sa una pag start ako dani is nag-struggle gyud ko do kasabot ko gamay sa language but dili ko maka-speak, but later on sa paglabay sa panahon, no, matun-an ra man gyapon nimo siya ang ilang language because it is very important nga kabalo ka makigstorya sa ila using their language para magkasinabot mo. So thankful po ko sa community kay with their help ug sa mga parents ako mga students nakatuon po ko sa ilang language, and it is nice to learn another language nga aside sa Bisaya, Tagalog, English, no. Kabalo po ta sa ilang dialect ang Binukid. So kana siya, and amanta glaag ta ilaag ta mo sa amo ako ang eskwelahan ako ni tag-iya karon isa nabilin. So gilaay ko class kay nahuman naman po kog print og module for next week, no, para sa kindergarten, and nahuman na sa kog check sa mga modules nga gipangbalik. So wala ako man isa dani, wala ko kastorya uyan ako, no. So we'll just be roaming around sa akong school. So yes, mag-swing ta. So for 6 years, for 5 years, mag 6 years na karong November, na-enjoy ba po ko dan hisa ko ang pag-stay sa Mindanao kay kanang warm kay ang ilahang pag nahitaw ka tanaw, warm kay ang ilahang pagdawat sa ako adanhi, and kanang dinhi mo ma-feel nga teacher ka kay palangga kay ka sa mga tao. Yes, palangga kay ka. I could still remember class nga sa una dani pa miga puyo kay lisod pa makaing dalan, dili pa motor-motor. So kumindo man sa una nga na magpuyo kami mi danhi uban sa akong mga kauban nga teachers sa cottage, na may cottage danhi. So ako may man nga ani-ano yung mga ginikanan, padalagaan nila og mga lagot mon, saging, mga kamote, mga unsa pa na nga ilang kanang ilang daily nga makaon sa ilang balay is ginahatag po nila dani sa amuha din. Ginasugat pa mi nila dito sa una sa Pulangin kato akong ginalabayan, bitaw makita niyo sa akong vlog nga galabay mi gagakit. Ginasugat pa ko nila dito kay kanang gabaklay pa man mi. Kilisod kay siya motoron sa una ang dalan kay guba pa. So kanang gabaklay pa mi, sugaton mi sa mga bata dayon sa mga estudyante. Sila magbitbit sa ako ang bugas og kanang kahoy og mga sudan og mga bag, then mga kaning IMs tanan for within a week, no, kay tag sa kasi naman may mag-uli dani sa una, but thankfully nga natsada na ang dalan, so makauli-uli na ko kada hapon. And isa lang gyud sa amo ang challenge is kanang pag magbaha ang Pulangin katakong katabukaan class, pag mamaha ganito siya na di gid mi katabok. Usahay ginagito dito sa akong vlog kas nga nabtan mi alas 11 sa gabi pa mi naka tabok dito kay grabe kusog kay ang baha. So hopefully by time to time makita siya nga kani bitang problem sa government ug matagaan siya pagtagad. Hopefully nga pinagi pod ani nga vlog sa mga mga generous heart din ha, di ba, kay mag need kay siya nga butangan og kaning sabat tulay or hanging bridge kay dako kay siya nga tabang kay ang mga tao dinhi mostly sa sitio class is dito gid ka
baligya sa ilang mga product padulong sa kalabugaw, diba? So kinahanglan mo tabok og tubig, mangumpra og kanang mga para ilahang konsumo is dito gihapon padulong kay mo man siya ang pinakaduol nga kaning naay mga baligyaanan, no? Makapamaligya pa sila ng produkto. So problema lang lagi pagmamaha kay mo giday na siya dili ka tabok, maskin kami dili gid ka tabok. So muto siya din mahinumduman po na ako sa una class katong labi na ko tong face to face pa, tapos nakatsada man gud anhi kay kanang simple living kay walay kuryente sa una, walay kuryente, walay kanang solar karon kay na may solar din sa mua. So sa una wala gi kuryente dan ni class, ang wala lang pag mga alas 6 na sa gabi kay kanang wa na bibo na din kay mi sa mga kauban kay usa man mi ta nagkaon din sa una, magluto din, magkanta-kanta, magjamming-jamming, but kanang mga alas 6 sa gabi sa una class wala ni mga gasaba-saba din sa sitio, tulog na tanan mga tawaan na din. Itong kung gusto ka og peace of mind kay saba kay tanan sa una dito sa Kalabugaw gani, saba nang kay tanan mga video kyan, but then sa aktong station is then mo ka makainga ka na kalma, relax, ana ba. Then malagi na ang ako yung kami ngawan is kanang palangga kami sa mga tao, even now palangga kami sa mga taga dinhi, sa mga taga Mindanao. So isa po na sa akong gipasalamat nga kanang ga-support yun sila sa mga sa school o ang mga ginikanan. So kana siya then for 5 mag 6 palagi for 5 years daghan gyud mga challenges and struggles. Normal man gyud guro na kung manudlo tanong kana bitang sa linya sa atong profession, sa linya sa akong profession na gyud na ang mga challenges din na aside sa classroom, sa palibot, sa mga kauban, but I'm so happy nga na deal na ko to siya tanan. Na manage na ko siya tanan. So muna siya and unsa pa basta kagilaay lang gyud ko class, ay gilaay lang gyud ako ra isa danhi for almost 3 days na, mag 3 days na karon, then ugma ba. So na lang then kay lagi bawal ba ang mga bata magani sa eskwelahan, so wala tay makitaan nga mga bata din mga ginikanan. At this time kaning aron nga mga oras class, ang mga ginikanan is naa sa ilang mga uma. Talaga sa kay makitag mga tao din nga naa sa ilang mga balay na amang lang galing is ang mga bata ka mag answers na lang mga module, but ang mga mama, papa is nagid sa uma or nanginadlaw, naghagot, no? Kay mo pud ilahang pangita ni ang maghagot og kaning abaka, himuong kanang gitawag nila nga lanot kay baligya din dito sa Kalabugaw. So karon manang mingaw gid ni sa palibot. So nibalik na ko din sa classroom class kay init kay ganina din. Muna ko TikTok. Yeah. Muna ko TikTok. So mag-ting out na. So kinahanglan ta mag-adto dito kay mag-out. So adto ta karon dito sa among office. Kay mag-out sa ta. So this is our school office. So thank you. Okay, so 11:50 atong isulat din 50 logbook. So udto na, so maniudto sa ta. Maniudto kuligta. Maniudto sa din ta class. So balik ta sa classroom. Oy, makadaot man ang panahon dito dapit. Ulan na po galing. Mani udto. Mani udto. So nagpalit akong suitan ganina class. Kay alang kapiluto. Chik! Okay na iring. How that mean? Pagkita ka pa ni udto ga. Yan na. So na nagbalong is ice cream. Sa ice cream.
Nagpalit ako sudan din na class kay. Apo naman sa luto-luto ako kay sa danhi. Isa yung galuto. So, nagpalit ako sudan ganina. Doa ka buo. Maniud to. Sa una, uban man mi magluto pag yun mi kay dira kami sa cottage sa una pero karon nagaulian na tanan, so wala na ganahan mag luto-luto, so pait na nagsutan ba. So, yes, mangaon. Ang kumpleto unta mi danhi karon, bibon ta mi kay uban na mi tayong pangaon. So, paramat isa, so kinahanglan ako lingaw akong kaugalingon. Ingat namin. Ingat na. So, man ko kaon klase and so pa man di pa pwede mag-in. So ato sa ibabaw, ato sa may tindahan kay natata ito dati mapalit ito nga magkaon. Mawag ko magkaon kay kaon na po rin ginoon. Mingaw kaayo. May mga tao. Sa pang school. Ay, muna mo ang simbahan. So, then covered court. So, may tao sa likod. Lingin niya nakisakang na ako. So, pabalik na ako sa school kaya mag time in ta. Ug ang akong napalit unsa ka ba ya? Biscuit ra daw ka buok. So, tong ate ganina sa tindahan nga gatambuka na daw ko. Ano siya nga, tambuk na kay ka sir, di ka pa sa una pagsasod nga niwang kay ka. Hala oy. Dito nun lingin na kay kog nawong. So food is life pa magud karon ay food is life. So wala ko'y choice, kinahanglan ako lingawon akong kaugalingon. Yeah, saan daw. Kaya ako kaisa dan ni karon. I'm back. Tambok na giday ko kaya ako ang sana suwang na layer na or ng cake local layer. Hangak og baklay hinaanad tag motor class hangak ka iwaklay. So tansan natin sa akong room. Nalingat ako kalit gikaon na aning ikaw ang kong biscuit sa table lang iya mo to ka nidagan na. So mag time in sa the class kay unsa nay oras. Back to the office, time in. Nadyak kay ko din mag TikTok ah. So pwede na ta mag in
for afternoon. Okay, so thank you na siya. Nalangay 2 ko class kay ngano. Nag-TikTok pa ko din sa office ni sir kay Chada og lighting. So, wala lang. Nag-TikTok ako dito sa room ni sir. So, may mga tao dito. Wala sila diya. So time check class, it's 2. So, alas 2 pa, alas 2:20. So, ako kilaay ko class, nanilig na lang sa pa. Ako kaya tanan siligan ng tanan ground, no? So forest agro ta kadali kamay. So forest ta kadali ki kyo ulit kayo. So kita ka lagom. So that's it class, thank you so much for watching, thank you so much for being with me the entire day. So it's about time, so ulit na ko. Thank you so much for watching. Thank you so much for watching, and don't forget to subscribe to my YouTube channel, Janry Mijante PH. Okay. Ayaw kalimot pag-subscribe class, pag-like, pag-share, pag-comment. Kung ganahan kag-comment. So, have a great day everyone. Keep safe. Bye!